karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Dili na mo'y rason lo. Gusto niya papasok ning kwarto ha ang kagahapon sa akong inahan o sa among amahan. Kaya hangtod karon, nasuko pa si Kuy Han sa akong inahan. Maunit inuod. Kadungkin, ayaw nagtangtanga sa bongbong ang hulagway sa kasal sa inahan ni Hans o sa inyong amahan. Mauni na kapayabag sa utok ni Kuy Hans lo. Ang iyang inahan nga patay na. Dungkin, maluoy taong kadung. Iulit na sa bongbong dong, masuko ang imong maguwang kung imo nang hilabday. Ganong ang batiyo naman ni Kuy Hans ang importante para ninyo lo ha? Ako di ay ha? Wala na niyo ko importansya. Ay importante man tikid. Ang ayaw ka kung unsa ka kamahal sa imong amahan. Pero manghod ka. Og kabit lang sa among amahan ang akong inahan, di ba? Mawalo! Lausa na! Dili na mao'y buot kong ipasabot. Anong maikog magalo ha? Anong maikog mga musulti nga kabit lang sa among amahan ang akong inahan? Kamong tanan lo na hibaw! Kung unsa pagkaantos ni mama sa iyang papel, isip ikanong asawa ni Papa Emilio! Ay, Dungkin. Nagdako ko, nagisilsil sa akong inahan sa akong utok nga tahuron si Kuy Hans kay siyang anak sa legal nga asawa. Pero lo, alam mo mahibaw lo, tinuod. Bisultan si Mama na ko sa tayo na niyang kamatay. Siya ang unang gimahal sa akong amahan. Si Mama Gloria ang unang tagiya sa kasing-kasing ni Papa. Si Mama, lo! Ay, nahibaw ko ayan. Unang may abot sa kinabuhi sa imong amahan ang imong inahan. Si Mang Gloria. Ay siya ginunta ang pakaslan sa imong amahan. Pero nagkanagyo sila tungod sa kilikayan sa imong mama. Saksi ko sa pagminahalay niya ni Emilio o Gloria nga naputol. Ano dili man magkamaong musabot si Kuya Hans, ana? Ay, doon na siya'y katarungan, Kate. Ug hatagan lang nato siya og dugang pagsagot. Maluoy taong kanako doon. Ako'y mabuthan sa kasuko sa imong magwang kung imo nagkwaon ang hulagway sa kasal sa iyang mama o sa inyong papa. Sorry lo. Nga napahungawan ta ka sa akong kahubos. Ay, nakasabot ko doon, Kate. Walog lang kung balik ka ng larawan sa kasal sa bumbong. O, doon. Ay, asa man ka doon, Kate. Magsusi sa ospital. Ayaw na pakita sa iyong magwang, ha, doon, Kate. Sorry. Hans? Ayaw paglihok ka. Magawas na ko din sa ospital. I-admit na ka. Kailangan ma-CT scan ka. Sa pamailang sakit sa imong lawas. Okay naman ko. Dili ka pa okay. Biyain na lang ko din eh. Dili ka magpatiman ako. Kuan, ibalhin lang ko sa ward. Ayaw ka bala ka. Dili na ako i-deduct sa imong sweldo ang bayaran sa ospital. Lain sa kayo kung imo ning ititak. Ikaw pinaglamban ako. Naibaho ko sa kung sa Sorry, Sap. unsa. Namisod ko sa kwarto sa... Ano naghisguti? Huwag kayo na pagsuot o balik dito. Promise. Dili na. Mukaon ka? Oo, ako gutuma. Mahimo ba og... dili lang ko nimo ati manon. Masakiton ka. Busa ati manunta ka. Pero... Ayaw pagagay sa uo. Aron dili ko sa puton. Okay. Mamalit kog prutas. Wa kay itugon? Wala. Sige. Kung doon na kayo dili maayong bation, tuplo ka lang na ang buton para may nurse nga muanhin mo. Oo.
Paway. Salamat. May kalma na kitaon si Hans. Aray. Kasakit sa kong kinahanglan pag yun ay nga mabago ko. O na siya mo kalma. Tuwarang sa kanan ni Kuya Hans. Siya yun ang matiman ni Ayasa. Oh, si Kuya ka na migaw sa ospital. Oh, tuwa siya paingon siya sa sakanan. Ayaw ang tagal. Kung dili na siya magkabantay ng akong sakanan. Salamat na milakaw si Kuya Hans. Nangason! Ay, Ma'am Claire, may isugo ka. Nanawag ko sa studio karon. Si Frank ang nakatubag. Di pa ulit man ko si Kent dire. Sultis tinuod ang ason. Ni pa ulit si Kent ni uwa. Wawag ko makabantay, ma'am. Dito magkukusaloyo ng labak ko. Hain mo ka din si Kent. Uy, paita, yun ining usaray ganahan sa kasal. Mabuang yun. Nga anong mi-enter? Mo na ning kwarto ni Ayasa. Maayo kay private room. Oh. Ayasa. Kent? Ikaw ni? Kamusta? O ako magdamgo. Ni akyut ka? Huwag kang damgo. Ako ni. Ikaw pala akong naong. Ikaw kiti ay ni. Kumusta naman ka, ha? Yun sa mga ni Kuya Hans. Disgrasyang nahita po, Kent. Akong sa... Ganong ang kuno man ninyo ang sa nagibog na ni Kuya Hans, ha? Misod ko sa kwarto siya mong amahan. Maong nasuko siya. Pero dili ni hustong hitabo ni mo. Igo ka lang musod sa kwarto niya. Iyan kang ipasakitan. Kent, nakalitan siya. Iya ko natukmod pagkawas. Natapilok akong tiil mo nga nalamba ko sa center table. Maong niya. Hospital hinuon ang labas. Huwag kabutangan sa akong kabalakan ni mga Ayasa. Time pa, nganong nahibaw man ka? Nanawag si Lolo Sam ni mama ni mo. O atol nga diha ko. O insa? O niya, si Ma'am Claire. Wa siya may bawang nga anhi ko. Tingalig magwayot na sadto. Bahala na siya. Kent, ayaw lagi pagsultian na. Dili lagi makaayos magmabdos nga magkuol. Masuko, ma-stress. Pero kinahanglang mahibaw ko sa mong kahimtang. Nanawag na lang unta ka ni Lolo Sam. Sure man ko ba nga ito na kay number niya? Ayun sa mas gusto kong makita ka sa personal. Kung mahika pa. Pero, layo na kayo ning tapita. Basin magduda na hinuon si Claire nga ni Aka. Muapas to din Dili siya mahibaw. Si Lolo Sam ra ang nahibaw nga ni ako. Kinahalang dili ka magdugay. Hawkira ko. Ay saan hiyon ako sa probinsya. Unsa? Daan ako ang akong kabera. Doon nagyapon kay mabuhat ni. Kent. Pero, BFF ta. Dili ba? Mao na ibutang siya mong nahuna. Aron dili ka magilty ni Claire. Oh. Ay sa hain mo na akong kwintas. ay, sige, check ko eh. Niasa kong liog. Nganong, wa naman dili sa kong liog eh. Ang imong kwintas. Ay sa dili ba himong mawa ni? Si Kuya Hans. Klaro kayo. Nagkikuha ni Kuya Hans. Bawion ko ni. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!